Karon atong iskutan ang mga nagkalain-lain nga mga control statements nga pwede nato magamit sa JavaScript. So mo siya atong mga control statements no. Ang una is kaning loops. Sa loops, magamit ni siya sa pagpadagan og code nga magbalik-balik. So ang mga keyword ani niya is for, do while og while. Sunod ang conditional sa conditionals, magamit sab ni sa pagpadagan og code nga depende sa mga kondisyon. So, ang iyahang uh, keyword ani is if, if else, if else if, og switch. Unya ang katapusan ang error handling. Sa error handling, magamit sa kini sa pagkontrolal, controller sa mga sayop o error nga magawas sa imuhang code. So, ang keyword ani niya is try catch. Okay? So, dito takaroon dito sa ato ang uh, code. So, una na itong hisgutan uh, kaning loops. So, diri sa, uh, nanata diri sa itong JavaScript file, no? Nga, gi-connect na ito. Diri sa ito ang basic nga HTML page. Ano siya? So, una na itong hisgutan ang kaning for loop. So, sa for loop, mo niya ang syntax o forma. So, magsugod na siya og for. Tapos, nakasulod ana niya is na ay open ang close parenthesis tapos ang sulod ana niya is ang first nga uh, statement is kaning initialize so sa initialize diyan nimo iset ang imong mga uh, balik control variables nimo sa sulod sa imong for loop tapos gisundan na siya semicolon tapos ang ikaduhang statement is condition ang condition ang sulod ana niya is kung unsa tong Uh, mahimong uh, uh, basahon nga uh, condition para makapadayon ug execute ang code ni mo sa sulod and then uh, gisundan siya og semicolon tapos ang ikatulong na statement kaning post execution so basically uh, human og execute sa imong code dire sa sulod mo ang isunod niya nga uh, padaganon, ang sulod ani nga statement so usually uh, either increment or decrement na siya diha nga statement so dito ta karon sa example so i comment na to ni so dire sa atong example uh, magpa-display ta og hello world sa atong console 5 times or kalimah. karon uh, ang first statement is initialization So, or pag initialize so giset nato ang counter is equal to 0 ang sunod nga statement is kaning sa nga, ang ato ang condition so mo execute ni siya kung ang counter is less than 5 so since nag initialize ta diri counter is equal to 0 so basically mo execute ni siya ang kaning code kaning console.log sunod pagkahuman na niya is katong post execution nga statement or ang ikatulong nga statement so diri atong gibuhat is uh, nagbutang lang tag increment nga uh, expression so control counter plus plus so every time mo execute niya, ni ang atong counter mo execute so basically naga-increment ang counter nga variable so ato ni siyang padaganon so para makita nato ang resulta so dirita sa ato ang browser nga naka-open ang katong uh, index page na to nga na atong control statements nga js file so ato siyang i-refresh so makita ninyo no nga uh, sa browser asa uh, uh, sa dev tool sa chrome na ay nakabutang nga hello world niya na po nakaset nga or nakabutang nga number niya before is 5 pasabot anak niya is 5 times na nag execute tungod kay uh, nagset mata sa atong loop nga 5 times ideally unta ang ang console magpakita og hello world nga multiple times diri sa uh, console pero kay uh, ad, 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 na ay ginabuhat ang uh, dev console sa Chrome na instead of individual jud niya gina-output ang statement ang console.log so gina-set lang niya kung kapila gibalik so five times na siya na-execute ang katong console.log hello world so mo na siya no ang uh, ato ang indicator. So, karon uh, dito punta sa do while nga uh, klase sa loop. So sa do while, irita sa do while. So mo ang sintak uh, syntax sa do while. So magsugod imo ang syntax sa do while as a word nga do tapos isulod ni nimo siya sa open and close braces tapos uh, sulod anang open and close braces ang imuhang code ng execute nimo. Tapos uh, ang tumoy ang uh, after aning close brace nimo, sumpayan nimo while, so keyword man siyang while, tapos ang condition nga sulod sa open close parenthesis. So uh, diri ta sa ato ang working example. Oh. So dire uh, sa taas aning do while, kaning kaning linya nagputang ta direg uh, variable declaration nga counter is equal to 1. Tapos karon, diri sa sulod sa do, nagbutang tag cons, console.log hello world. And then counter plus plus para ma-increment na to ang uh, counter na to para sa abot diri sa while na section basahon na to ang kondisyon nga Bali mo ni control sa ato ang code kung mo padayon pa ba siya og uh, execute og balik. So diri, atong ibutang is counter is less than or equal to 5. So ideally, ang output ani is uh, mag output po ni siya uh, hello world kalima. So atong testingan no. Atong i-save tapos direkta sa browser atong i-refresh. So kung makita ninyo pareha lang output kalima pud siya. So ang difference aning uh, do nga loop compared sa katong for loop is ang do mo execute niya mo execute niya siya at least ka isa so for example ang imuhang counter uh, imuhang condition dere is uh, aton na lang i shortcut no so instead of true may mo siyang false false ang result diha so basically ang sulod aning do ang sulod aning braces niya i-execute sa niya before uh, reach sa iyang sunod nga condition kung ipadayon pa ba niya execute so atong i-check no sa browser so uh, pag refresh na to nakita ninyo no nga ni di display ang hello world ka kaisa pero pag abot niya sa while dili na siya mo execute pero mas klaro ni siya kung uh, atong gikon is ang counter is uh, less than one. so Tatong i-check ha kung mudagan ba siya. so, i-check. So mudagan gyapon tong console.log hello world tungod kay prior sa imuhang control nga condition na pa mag-execute sa siya ang code dire sa sulod sa do before niya uh, basahon ang imuhang condition kung pwede ba siya mo na pud og execute og balik. Okay? So ana ang nature sa uh, do while nga loop. Okay? Sunod dito ta sa while. Sa so, while nga loop, mausad ni iyang syntax. So, magsugod siya sa while, tapos ang condition ni mo, o uh, open close braces, o ang sulod sa, or ang code ni mo, nga actual nga pada ganon. So, sa atong example, rita. One siya, no? So, nag tag counter is equal to 1. So, while samtang ang condition na to true or tinuod, aton isyang i-execute ang sulod ani niya. Okay? So, atong i-check no, refresh na to sa browser para makita ta sa result. So, sa man ni siya? napansin niyo, nagsigigdagan ang number niya no, meaning multiple times na ni siya nagsigig execute pero walay kaundangan. So, ato sa siya siyang uh, i-comment out. Tungod kay naatay nakalimtan. Okay? So, itong i-refresh para muundang siya. So, ang nahitabuan ni niya is nahulog na niya siya dito sa infinite loop. So, wala na ni katapusan. Nagsige na lang siya execute ang loop niya. So, ato siyang i-close niya siya kay ah, wala pa mo siya nag-refresh. Wala itong ato nga ma-refresh siya. So, nahulog na dito siya sa infinite loop ang atong Uh, loop no ang while nga loop so i-close lang nato niya, siya. Tapos mag-open tag balik dire sa itong kuan. Lai nga tab. Okay? So balik tayo dito sa itong statement or sa ato ang uh, while nga loop. So ang mali nato dire is wala ta nagbutang og counter increment. So tungod kay uh, ma napansin nga itong nahulog siya sa infinite loop or wala katapusan nga loop kay wala man ta nag set og uh, statement diri or expression diri nga uh, mo increment sa atong counter meaning uh, niya siya true or tama so walay mali so magbalik-balik siya hantod mahurot ang resources sa imong computer so basically atong buhaton lang diri is counter plus plus para ma-increment na ang counter so karon atong, atong na ni siyang gibutang so after pag-execute aning nga linya I increment ang counter, then balik siya loop. So, i-check na po niya ang condition. Counter is less than 5. So, uh, mulop na po siya balik. Okay? So, atong i-check para maklaro. Okay? So, napansin ninyo nga uh, nag-execute siya or ni console.log hello world siya kaupat kaya na-identicate nga number 4 times. So, atong na-control uh, ang uh, loop na to nga dili siya mahulog sa infinite loop. Okay? Okay. Dito ta sa conditionals. So kaning conditionals mao ni siya mag uh, control sa flow sa atong mga statement no or sa code. So ang pinaka basic niyang example is kaning if nga statement. So ang ang syntax niya is if keyword na to is if tapos open close parenthesis tapos ang uh, condition na to. So dapat diri sa condition mahimukin kini sulod diri sa imuhang open close braces okay so dito ta sa atong example okay diri sa example no napansin ninyo nga wala ko nagbutang og open close braces so kung isa lang ka ang line of code nga ibong ibutang after sa imong if pwede na siya nga wala na tong open close braces pero kung multiple lines na ganin na siya, kinahanglan na ni mo siya i contain atong open close braces, okay? So diri satong example, if animal is equal to dog. So kung tinuod ni siya or true ni siya or tama ni siya, so mo gawas dito sa atong output is bark bark bark. So natay kulang diri, i set na to ang or mag uh, declare tag animal nga variable. So set na to as dog. Okay? Tapos atong i-check sa browser kung tama ba. Atong i-refresh, F5. So, naa siya diri ang output nung nag-bark, bark, bark siya. So, pasabot nga, tama ang ato ang uh, condition, or I mean, atong condition diri, nahulog siya sa true, so, execute niya niya console.log. Karon kung atong gibutan diri is cut, so, atong i-check kung nabay output. So, wala siya output tungod kay, If animal is equal to dog mo bark siya, pero kay cat man siya meaning dili siya equal. So dili mo execute ning sulod sa ato ang uh, if nga statement. Okay? So mao na siya ang nature sa if. Karon, nata isa ka variation sa if. Isa ka variation sa if is kaning if else. So atong ibalhin ni siya para mabduol nato diri sa atong example. So sa if, mao ni siya no if true ang condition, i-execute ni siya nga code aning sa true na belong sa true. Kung dili, mao po ang alternate nga code nga i-execute. Okay? So uh, building sa katong previous nato nga if example. So dirita no. Atong iset ni sa balik og dog. So, kung if animal is equal to dog, mag bark, bark, bark siya. Else, kung dili, ato na lang ibutang nga, I have no idea. Okay? So, atong i-refresh ang atong browser para makita ang output. So, na, nakita ninyo no, nga nag bark, bark, bark yun siya. So, meaning, tama tong first statement nga atong gi Uh, motoy na igo niya nga correct nga execute karon kung iset po nato ni siya as cat So, unsa ka ang inyong huna nga magawas. Okay, atong i-refresh. So, ni diri nga, I have no idea tungod kay uh, sa, first, sa if nga, first nga if na itong nga statement, if animal is equal to dog, dili man kay cat man itong giset diri sa taas, so, mahulog siya diri sa else. So, kung dili siya, maulang siya ang padaganon. So, I have no idea ang iyahang uh, gi-output. Okay? So, dito na punta sa lahi na pun nga variation or klase sa if-else. So, sa sunod nga lahi nga klase sa if-else is kaning multiple nga if o else-if. So, moni yung syntax, no? If, true, dagan ang code dire Sunod na pun nga linya, else, kung dili, kung ingani na pun, lahi na pun nga condition, padagano na pun niya. Tapos, else kung wala gyud mo na mo niya yung ganon okay so uh, ato ning hiramon ato ang variable tapos dirita sa atong uh, working example okay so set na po na to uh, okay pasagdahan na lang nato ang animal no ng variable so sa uh, diri sa atong if else if statement so naatay animal is equal to dog bark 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 else kung ang animal is equal to cat, meow, meow, meow. Kung wala gyud or wala di ato wala nag ato sa if og else if butang lang nato ngaw i have no idea okay so unsa ka yung mahimong output ato atong i-refresh so ang nigawas niya is meow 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 tungod kay ang atong variable nga initialize sa animal is cat so diri siya mahulog sa else if nga animal is equal to cat and then mo ni ang output meow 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 okay so pwede nimo ni siya uh, sumpay-sumpayan ug layo-layo else if depende sa uh, mga conditions nga gusto ni mong I match okay sunod dito ta sa switch okay sa switch murag may, may pagkapareha kuno ni siya sa if else if so Pero ang difference niya is uh, siyempre, magsugod ka sa keyword na switch tapos uh, ibutang mo ang parameter niya is ang value na gusto mo i-compare tapos sa sulod sa imo ang switch statement na akay open and close braces tapos ang sulod ana niya ang kadto ng mga uh, i-compare nimo nga mag-match nga mga value so sa, sa switch ang keyword niya sa sulod is case So, keyword man case, no, dili nimo mo pwede gamitin sa lahi nga uh, mga variables ni mo or function names. So, uh, case, space ang uh, value nga imong i-compare niya. Ang tumoy na na is colon, tapos ang sunod, sunod na niya nga linya is kato ng actual nga code ni mo mismo. Tapos, after sa si imuhang actual nga code, i-end mo na siya og break. Kaya nga no, kung dili nimo siya i-end ang break, mula hos ang imuhang uh, evaluation sa code. So, kung wala ni siyang break, kung unsa ning value diri, i-match niya siya either sa first value or sa next value and then saka execute ang code. So, kung nakay code diri pero wala i break, diri na siya musunod sa sunod na po niya nga a case antod, or sa sunod pag yun yung mga cases, hantod na a, siya ay ma-end ma nga break So, pwede ni siya multiple nga uh, values ang imong i-compare, pero isa lang ka-code ang imong gusto i-execute. Okay? So, uh, dito ta sa example para mas maklaro na to. Mone siya itong example, no? So, for example, na kay, uh, nagbuhat ka uh, video game. Tapos, sa game, iset sa user or sa player ang level. So, karon nag-declare ta og level. So, giset na to or initialize na to sa one karon atong gamiton ning level nga variable diri sa atong switch nga statement so mao siya ang switch no so gi, gi pasa na sa sing level diri sa parameter sa switch karon sa sulod sa switch natay mga cases mao siya okay so sa first or ang case niya is 1 pasabot nga kung ang value aning level is equal to 1 execute niya ni eh. sunod break Sunod, ang case na po nimo kung mag, matunong na po siya or mag-match na po siya sa number 2, kanina po niyang execute Okay? So ang tumoy aning mga case nimo nga mga statements is kaning default. Pasabot aning default nga kung walay mag-match or walay maigo aning mga statement or mga cases nimo, mo ni ang bali pinaka-ulahin niya or execute niya kung walay lain. Okay? So, atong tanawon ang example ani sa uh, output niya. So, atong i-refresh. So, nakita ninyo no nga easy ang output. Tungod kay, ang level na to, giset na to sa 1. Pero kung iset po na to ni siya 2, uh, tong itong i-check no, iset na to sa 2, so, maset po siya sa medium. Karong kung walay nag-match, for example, giset na mo 4. So, kung subayo so, ni mo 1, 2, 3. So, 4 man yung level, meaning walay laing na igo nga case. So, automatic, diri siya sa tumoy kaning default. So, atong i-check no, kung tama ba. So, pasabot nga, ang output niya, no level selected, meaning walay nagmatch dito sa mga cases nimo mo na uh, Okay? So, inga na ang switch. So, may pagka pareha, -pareha po siya sa uh, if-else so pero ang difference lang is base lang siya sa o ka specific value lang so ang naka uh, ang naka nindot or uh, uh, positive lang sa if else or nga statements is um, pwede ka makaproduce og mas mga complex nga mga conditions okay so dito ta karon sa last kaning error handling kaning try catch karon uh, kung medyo uh, Uh, dili kayo ka sure or na kay uh, mga or naga test pa ka sa imong code pwede ka mag eh, contain mo mo imong code sa try catch nga statement so for example uh, sa tong working example ha dirita sa try catch so ang syntax sa try catch is kanang keyword nga try so open close parenthesis tapos sulod ana niya is katong normal mo nga code nga imong gibuhat and then at uh, sunod sa try nga statement is uh, sumpay na niya is kaning catch nga section sa catch uh, mag uh, output ni siya or magdawat ni siya error nga parameter so kaning error uh, kung unsa tong mga nanggawas nga error diri sa sulod sa try mo na siya yung value aning error so sa ato ang code Uh, butang tag-example nga, nag-declare tag-variable nga sum is equal to 1 plus sum value. Tapos, i-console.log na to ang sum. Tapos, ah, uh, dili sa itong catch, i-console, e, e eh, uh, lang na ito ang error para makita na ito ang sisulod ng error. Okay, so atong i-refresh. So, nakita ninyo nung nga, uh, na output o nagawas ng error, reference error. So, ang message niya is, some value is not defined. So, at, asa nga sa imo file, line 130. So, nagmatch siya diri sa 130. Tungod kay, kaning some value wala man naton i clear so meaning uh, undefined siya di ba oh not defined so basically undefined ning some value nato dire kay wala man ni uh, wala man siya mga initialization or declaration before aning uh, linya so para ma-solve na siya declare lang tag uh, putang tag declaration dire with the same variable name putang natong kwan Okay. So karon atong i-check no, refresh sadiri. Re. So negawas na ang result nga 2. So basically, uh, naka-perform na tag uh, debugging sa atong code. So muni siya ang nakanindot sa try-catch nga statement. So useful ni kayo siya sa ato ang uh, pag-debug sa ato ang code. Okay? So muni siya. Muni siya ang mga nagkalailahi nga ang mga control statements sa